Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing sa pagpanghinaot. Ya kaninyo nga unta sa inyong pagsunod dining programa ha, natamo sa Kabaskog kalangsik sa inyong mga panglawas para magamit na tungtunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamatuoran nga makapaghatod sa tao sa kaluwasan. Magitulo ni Master Ricaramo pa din sa mga among gitulo kaniyo ang mga suwala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basaon man nga mga referensya nga gamit, igamit kinidili para sa pagsupak sa Biblia. O ngining tungura, among mainitong pagpangmusta sa tanang makaingsunan sa nagkakalilaing mga dapit diri sa Pagadian City o sa ubang parte nga maamot nining maong Sibya. Tabi na sa mga chapter president nga nag-angkon og Sibihan para maialagad kining programa mga langitong lamdag sa kinabi o sa mga membro po sa PBC Umbaon ato usab kani nga gipasalamatan sa padayon gyapon nilang pagsuporta pinagi sa maong programa sa pagpahigayon niya na o sa mga kaigsunan dili usab nato kalimtan ang atong panaghiusa sa pagkatigom sulod sa usa ka tuig. May tulo kahong na, December 29, ang Marso 10, o ang Agosto 19. Ang dilusan nato, kalimtan ang atong mga paghatag sa tagon sa binulan para sa atong palace reconstruction. Ang nining tungura karon, magkapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta? Og mayong pagpamina, usab sa gihapon, kini ang inyong igsoon, ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos. May usa nga makig-uban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kita nga oras mga kaigsoonan sa inyong pagpatalinghog dinhi nining maong Sibihan sa RME Index PR Pagadian City. Medyo oras kita launa ngadto sa launa imidyang takna sa gahaponon. Kumusta sa mga kaigsoonan ubos sa pagdumala sa presidente or chapter president Brother Donald Ainley? Kumusta usab sa mga kaigsoonan nila ni Sister GD Ainley Palabrika? O nila ni Brother Boy Padiron and family, mga Aladad family, Albarico family, Jalil family, nila ni Brother Marshall Dillion and family, ni Brother Marshall usab nga kapikas ni Sister Bibi Jana o sa imong pamilya, Sister Raquel Arribado sa imong pamilya, nagpatalingong usab o sa tanan nga nagasunod sa atong programa, kamunan niya na usab ang kalakip sa among gipanimbaya. Ang programa sa PBC mabati na kini sa 23 ka mga radio station, Visayas ug Mindanao, dinhi sa Cebu City sa DYLA, sa Toledo City sa DYHR, sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR, Radyo Natin, dinhi sa Surigao City sa Real Radio, sa Butuan City, dinhi sa Butuan City, Radyo Pilipino, dinhi sa Bayugan City sa City FM, dinis Provincias Bukidnon, Valencia City, Pawi Radio. Dinis sa Malaybalay City, sa DXDR or sa DX MB, RM Index MB, Malaybalay City. O dinis Manolo Fortis Bukidnon sa Radyo Natin. Mga kaigsoonan, mabati ang atong programa. Dinis sa Iligan City, sa Radyo Bandira. Dinis sa Dipulog City, mga kaigsoonan, RM Index DR o sa RP Index KD. O dinis Kalamba, Misamis Occidental sa DXMM FM. Dinis Cagayan de Oro City o Misamis Oriental, dinis sa Dixari Radio Ultra, at ag-adlang Domingo, alas 10, gatos, alas 11. Dinis sa RP Index Kio Teleradio, Cagayan de Oro, alas 12, gatos, launa. Sa Villanueva, Misamis Oriental, alas City, gatos, alas 8 sa Power Radio. Sa B Radio, Waikurat FM, sa Balingasag, Misamis Oriental, alas 8, gatos, alas 9, ang tagnas kagabion. Og dinis sa Ingoog City, alas 6 ngadto sa alas City sa Real Beat Radio, matag adlaw kana nga Domingo. Nagtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938. Ngayon sa pag-isigot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang atong pagtulunan o ang atong mga pagtuon garon badroni taliwala nga daghan ang mga kaatbang nato o sana si Mitchell Benilio sa 70 Adventist kon SDA no unya nagpaila ang mga pastor
tanan gawas niya nga si Ellen Goldwait propita, siya lay naglaen nga dili daw ni propita. Una nga diha pa lang daang puntuhan naglaga-laga na, pero do na sad kitay giatiman usa ka sakop nato sa sakop sa membro sa PIBSEM nga usa ka ministro nga naglaen si Pedroso Baylo. Unya na yung mga leaflets kayang gipanghatag sa mahimo lugar kuno niyang membro niya, napabalik man nato si Alfredo Quiapo nga chapter president. Unya dinhi na ang silyo nato sa corporate sale sa PBCM nga triangle, pero gidesign kini nga naa ang mata og na ang adlaw og ang tulo ka mga bituon nagpasabot nga simbolo sa bandera sa nasod sa Pilipinas. Niya giingon ni nga kini kunong mata og adlaw simbolo kuno ni sa amahan, dili man na simbolo sa amahan, mata man na sa Espiritu Santo nga diha sa atong magtutulo sa katumanan na. Nga di hulagway o picture sa atong magtutulo. Napod sa pikas dayon nga nagsutana ang atong magtutulo. Sutana sa pagkapari niya. Na din po sila sa ubo si Pedroso uban atong mga pari nga namimbro gikan kang Dr. Lacan. O niya, giabayan po niya sa iyang hinimo mga 5-star. O niya, upat ka star nga gagmay, unya kinadak-an nga star, unya na diyon ang salampati nga nagsimbolo lugar og Espiritu Santo, matod pa niya sa iyang giparehistro nga pagtulunan, Seal of the Living God Church is LGC Incorporated sa Minobo na lugar. Unya na yung mga caption nga gihatag niyang katarungan sa pagpamatod, basahon ko lang bradon kay pabor naman, ingon nini. Giisa ni Master ang dua kasilyo. Wala man si Master ani mag-isang doon kasilyo o saraman kay i-appeal man niyang iya haron tuuhan sa mga na membros PBCM nga iyang membrohon ba diha na patugpan niya. Giisa ni Master ang doon kasilyo ang usa timbre sa PBCM. Ang usa gitigmo-tigmo agukoy ugma na iasoy. Ang ugma kanya to mauna ang karon sa iya nalunga panon. So sama kini sa usa ka Diyos na dunay tulo ka persona. Apan managlahi ang ilang mga bulaton, ang amahan si Ginoong Hiyoba, magbubuhat sa tanang mga butang. Dunay siya'y mga saad o mga propesya. Si Ginoong Hesukristo magtutuman sa mga propesya sa amahan. Si Divine Master magtutudlo sa tanang mga butang. Silang tulo managlahi ang ilang mga bulaton. Ari usab kita sa duha ka timbre. Usa lamang ang nag-isa. Apan dunay duha nga gikuptan, yung ipa pasiatam nga duha kuno ang giisa ni Master nga timbre, pero usa lang niini ang usa lamang ang nag-isa niini, apan dunay duha nga gikuptan, pero ang maisa ani ang katapusan ang iyahaman. O kining duha nga giisa managlay usab ang ilang mga katungdanan. O tanawara. Ang timbre sa PBCM iya kana sa amahan, kinsa ang magkupot sa timbre sa man mao si Divine Master Tomas de Irinyo Senior. Ug ang magkupot sa timbre nga gitigmo-tigmo agukoy ugma na iasoy mao ang gisaad ni Divine Master unsa daw nga gisaad ni Master nga usa ka timbre nga giapaagi daw tigmo-tigmo agukoy ugma ra iasoy. Nag-ingon daw si Master nga siya mo, ang gisaa daw kuno ni Master nga nag-ingon siya moabot ang panahon nga akong ipabarog ang tinuod nga PBCM. Saa daw si Master nga ipabarog ang tinuod nga PBCM. Nga iyang binuhat-buhat ba nga istorya. Kinsa ba kining tinuod nga PBCM nga iyang ipabarog? Mao kini nagsaad. Dayon ang gisaad. Unsa ba ang titulo sa nagsaad lugar kay Bali? Mao lugar ni nga ipabarog man ang tinod nga PBCM. Ang PBCM nga Philippine Benevolent Christian Missionary, matag litra ni ana na ikahulugan. Naigi gi pahanungdan. Gihimo niya nga ang PBCM ang P. Pedroso, ang B. Baylo, ang C. Kabaktulan, ang E. Mabilin. E kanada ang kabaktulan, apelido na siyang mama.
kanang mabilin sa iyang papa di gihurot na niya ingon dayon dire imbis Philippine Benevolent Christian Missionary giabay man niya sa PICAS ug atubangon nimo Lipside ang PBC nga iyang kaugalingalan ug apelyido siyang mama ug siyang papa nga middle name lugar ang kabaktulan niya. Unya, tao di ay kiningisaan ni Master nga ipabarog. Kano sa akin ni mabarog? Pagkatapos sa Buluhaton. Buluhaton sa nagsaad. Mabarog. Oh. Matapos daw kuno ang Buluhaton. Buluhaton sa nagsaad. Mabarog na dayon yun itong katumanan sa tinuod daw nga tao nga PBCM. Kanang PBCM, Pedro Sobailo, kabaktulan, mabailan. Tingaan puntaan ni nga ang iyang middle name. Anak manta ni Pedro So, kabaktulan Baylo. Sos kay aron kawaton ang plastado nga PBCM a Pedro So, Baylo, kabaktulan mabilin. Karon tanahon din nato. Ingunini ang nakapayag sa unahan atong basahan pagpariyan. Unsa ba ang titulo sa tinod nga PBCM? Mao ang SLGC, kaning Seal of the Living God Church. Mao daw ni ang tinod nga titulo sa PBCM, Seal of the Living God Church. Ang marka sa timbre sa PBCM, adlaw ug mata. Iyam kuno na saman. Ug ang marka sa timbre sa LGC, maong salampati. Kano sa aba matapos ang Buluhaton sa PBCM? Pag-abot sa tuig 2000, gikoronahan si Master, Coronation of the Holy Spirit, Divine Master Tomas de Iunio Senior, Victorious Grand Ceremony. Iyon din si Pedro So. Hari na si Master, tibuok kalibutan ang Diyos Espiritu Santo. Pag-ibanghilyo ni Master, human siya gikurunahan, nag-ingon siya, natapos na ang akong Buluhaton. Tinod bitaw. Pero ang gisumpay niya para pagtapos sa Buluhaton, ingon din si Pinuso, wala na'y wali. Sige gapon sila wali, din hinatapos ang Buluhaton sa nagkupot sa timbre sa PBC, nga mao si Divine Master. O karon ang Buluhaton sa nagdala sa SLGC nga mao ang Supreme Bishop President and Founder Most Reverend Monsignor Pedro Sobailo kabaktulan mabilin magpadayon hangtod sa walay pagkatapos siya day ang katumanan nga magpadayon sa walay pagkatapos nga siya na lugar ang mawali mao kini daw ang pasumbingay ni Master nga nag-ingon ang halas maghulos mubalik pabasagi Hulosan, dili na mo balik. Kay samtang nagsulti siya ani nga sumbingay, ang iyang bisti daw ni Master, nag-Amerikana pa siya. Pagsulob na niya sa bisti nga sutana, nabag-o na ang iyang panit. Mo iyang gideliver ba doon? Kay nag-Amerikana mas Master niya. Nagsulob man siya sutana sa pagkapari. Iyan yung ipasabot nga. Dili na kuno mo balik si Master nga mag-Amerikana kay dito na sa pagkapari kay wa man kunoy halas nga mobalik sa iyang gihilosan. Ngita pud siyang paagi ba busa nabag-o na diya sa pagsutana daw be. Kay ang katumanan sa pagbangog pagsutana siya naman. Nabag-o na kunong iyang panit. Ikum susihon nato ang panit ni Pedro So lagumon magpanit ba doon sa tinola pagasulte. Nangitom ba? Nga si Master kay pution man to. Na pagka nabag-o na ang panit na itom na lugar. Tanawara. Natapos na kuno ang Buluhaton sa pagwali. Dihang gikoronahan si Master kay nag-ingon mas Master nga tapos na akong Buluhaton. Nag-ingon siya nga tapos na ang Buluhaton, Badron, pero dili but pasabot nga gitapos niya ang wali. Wala na iwali kay aron siya na may wali. Mao man ang binakak ni Pedro So. Kay ngano man ang pag-ingon ni Master nga natapos na akong Buluhaton katong gipadeg niya ang iyang kaugalan sa akto nga gikurunahan siya. Unya nag-ingon din si Master sa pag-ibanghilyo, ang inyong Buluhaton wala pa matapos. Hayan ang Buluhaton nga natapos. Ang iyang gipakita nga pagpadeg nga gikurunahan siya kay ang pagkuruna mini nga siya hari. Mao kato ang katumanan sa tagna sa Biblia pero dili gipasabot nga ipaundang na ang pagwali e pagkinabuang Pedro So. Hain ang katumanan sa tagna sa Biblia nga ang hari ipadayag yun, Badron, sumala sa Biblia. Okay, Biblia. Basahon ako rin din sa Biblia sa nakasulat sa
Isayas, kapitulo, akong pagbasahon rin nga ang hari, ipadayag ini siya. Sa kapitulo 33, akong pagbasahon, versikulo 17, ingon ini ang atong mabasa. Inyong paminawan, mga igalag, mga kaigsunan. Ang imong mga mata makakita sa hari sa iyang katahom. Sila makalanta o usa ka yuta nga ato sa halayo. O di nakita nato nga ang imo daw mga mata makakita sa hari sa iyang katahom. Sila daw ang mata makalantaw sa usa ka yuta nga tuwa sa halayo. Dili kay pagkuruna ni Master natapos na kay naila na siya sa tibok kalibutan. O say pagkaila sa tibok kalibutan, naila des Master sa tibok kalibutan, piruso? Naglaga-laga man ka. Mao ganing ipawali ang dapit sa Espiritu Santo nga gingharian. Kay para ipaila siya nga siya hari mao tong gikuronahan. Pagkatapos sa pagkuruna, ingon si Master nga natapos na ang bulaton sa iyang pagpaila sa pagkahari. Pero ang atong bulaton wala pa matapos. Unsa may atong bulaton? Mao ang pagmantala sa iyang pagkakatumanan nga diha sa pagka-Espiritu Santo. Hayan ang priba, brother, nga sukwahi sa iyang gipamulo nga wala na iwali. Okay, ano yung priba, Reb? Ano mag-inispidoso po na aning balaod sa misyon? Kay membro ko na siya sa PBCM, nasayod na siya, ministro mo na. O, tinood yun na. O niya, kining balaod sa misyon, mga balaod sa first 13, nagipakanaog nga ito sa tanan ng mga misyonary at misyonarya o mga membro, mga balaod sa misyon. Akong basahon din, balaod numero uno, ha? Nga nasulat din niya, pahina numero uno, pagini. So, una gini na to nga, mabasa o mag-isgo tas kabalaoran nga gibili ni Master. Unsa man ning balaod din nga nakasulat din niya, gingon. Pagmantala sa ngalan ni Master nga mao ang Espiritu Santo kang kinsa siya mao ang nagtudlo sa tanang mga butang o sa pulong sa Dios. Pagmantala, mo man ang pagwali nga kinsa iwali o kinsa imantala si Master nga mao ang katumanan sa Espiritu Santo. Na natapos na ina nga ang pagmantala at ito naman na human kung maghukom na ang Dios. Pero yun sa pagtuwis ni ining kanhi membros PBCM, kanhi ministros Pedroso, wala na kuno ang wali. Sumala sa atong nabasa diha sa iyang liplit sa Reverend nga wala na kuno ang wali. Sige kuno tagyapon og wali. Kaya ang iyang gipasabot nga siya naman ang maiwali. Nanawara, di nasupak ang basahon na muma na karon ang atong ipaluta o Bredroni na ang gingon niya nga gikurunahan man kuno si Master ni atong 2000 na tapos naman kuno ang bulaton na ila na kuno siya sa tibok kalibutan busa natapos na ang walipod iya bang tapuson kay ang titulo sa tinuod nga PBCM diha naman sa Seal of the Living God Church o di nakita nato ang kagaro-garo. Karon, kay gitag na man sa Biblia nga ang imong mga mata makakita sari sa iyang katahom ug sila makalantaw og usa ka yuta ngadto sa layo. Kay nganong makalantaw ang mga tao og usa ka yuta ngadto sa layo? Tungod kay naay gipadeg nga hari nga makita diha sa iyang katahom. Kisa ba ang gipasabot nga hari, Bradron, nga ang mga tao makalantaw unya nining haria nga mapadeg nga naa sa layo? Dili kay giundang o ipaundang na ang pagwali. Sa Biblia rin rin, ang ipasabot nga hari, mao ka na ang Dios o ang priba, basahon ko sa Salmo, Kapitulo 47, versikulo 7. Kaya ang Dios mao ang hari sa tibuok nga yuta. Managawit ka mo o mga pagdayag o ban ang salabutan. Kung doon na may hari nga ipadayag, nga makita mga mahalamong tigpaminaw, ang hari siyang katahom, makalantaw silag o sa kayuta nga to sa leo. Gumikan, nga may mga taong gikasangkapan po, magbalita niya ng hariya. Nga ang ilang balita, gipakasama pong bugnaong tubig, nga mulutaw sila sa halayong yuta, kay sila mauman ang mudala niining pagpahayaga sa balita nga makita ang hari diya sa iyang katawam. Ayan ang priba, Brother. Basahon kong priba, Brother, sa Proverbio, Kapitulo 25, versikulo 25, gingon. Ingon sa bugnaw nga katubigan, alang sa usaka giuhaw nga kalag, mauman ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Busa kon ang hari makita diya siyang katahom ang mga katauhan makalantaw og usa ka yuta nga tuwa sa layo sumala sa he sa nabasa sa Isaiah 33:17 gumikan nga dunay maayong balita nga tuwa magagikan sa halayong yuta nga gipakasamag bugnaw nga tubig. Unsa nang balita nga mulutaw sa halayong yuta nga sila mo imo pahayag para makita
ang hari sa katahong Bradrone sumala sa Biblia. Mayang balita pinagi sa Espiritu Santo, Reverend, o gitagna kini sa kapanahonan sa mga tinunan ni Kristo, si Apostol nga si Pedro, may nagtagna nini sa sulat niya sa unang Pedro, Kapitulo 1, Versikulo 12. Gingon, o kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundili kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga buta nga karon gikapahibalo na kaninyo. Pinagi sa mga tao nga nagawali sa mayang balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit. Mga buta nga niini ang mga manulunda na ngandoy sa pagsudong o kinsay katumanan, atong yang kontinis sa walay kukaulaw, kaya niya magkanato ang ilanan ribilin kakita lang mga ministro sa PBCM ang nagwali sa mayang balita, pinagi sa Espiritu Santo. Atong gipailang katumanan nga nagpakataw mo si Master Tomas D. Inyo, Senior. Busa kini nga balita, mulutaw sa halayong yuta, din makita nimo ang hari siyang katahom sa Isaiah 33:17 nga gitagna, og sila ang mga tao makalantaw sa usaka halayo nga yuta diin na ay mupadayag nga mga nagwali sa balita sa Espiritu Santo nga gipakasamag bugnaong tubig mulutaw sa halayong yuta. Din man nga pagkalayong yuta kiningwali nato nga katumanan nga gipadayag Bedron nga mao ni ang pugna ni Pedroso nga nahimo siyang yawa-yawa na sa atong kapanahonan. Kulhayan nga pagkahalayong yuta, Reverend, ang Biblia nagbayag nga halayong silangan o Far East. O sa ka-translation sa Biblia nga gitawag James Mopa translation, Isaiah chapter 43 verse 5, gingon, from the Far East will I bring your offspring and from the Far West I will gather you. So kunhayan nga pagkahalayong yuta, adunay mulutaw nga mayong balita pinagi sa Espiritu Santo, gipakasama o bugnang tubig nga diha po niya nang dapita makita ang hari sa iyang katahom, ang hari sa Biblia mao ang Dios. So halayong silangan o Far East. So ang nasod nga katumanan ni ini Reverend nga nahimutang ang inyong tanahimutang sa halayong silangan mao kining Pilipinas. So usa ka libro nga gisulat ni Leandro H. Fernandez sa pahina 114 nga nagulo na Brief History of the Philippines, gingon, and the Gaspis time, Manila seems to have been the leading commercial center in the Philippines. It was the center of trade of the Far East. Nga sa ato pa sa panahon ni Legazpi, ang Manila sentro sa komersyo sa Pilipinas, ang Manila nga niya sa Pilipinas sentro sa negosyo o patigayon nga nahimutang sa halayong silangan. Busa paglutaw na sa wali nga Espiritu Santo kung di aman sa Pilipinas, eh di ang Pilipinas halayong silangan, di natuman. Dili kay ang SLGC, Seal of the Living God Church, nga mauna ang titulo kuno sa tinuod niya sa PBCM, kay kanang PBCM, ngalan man na niya. E di kung ngalan ni mo, nawala na ang Philippine Benevolent Christian Missionary, o tanawa mga mahal na mong tigpaminaw. Pero sa Biblia, ang Espiritu Santo nga atong giwali, maintimanan nga para kini sa kaluwasan o gining Espiritu Santo, mauni ang patalingugan kay timbre din hinini maluwas sila nining timbriha nga wali nga Espiritu Santo kaya ng priba, Brethren. Okay, ang priba basahon ko, Reverend, sa Episo, Kapitulo 1, Versikulo 13, gingon, pinagi kaniya kamuusab, sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita, mahitungod sa pagluwas kaninyo, o sa nagpaloon na kamu kaniya, gitimbrihan kamu nga ang gitimbri mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa ang timbri, Espiritu Santo, mga malam mong tigpaminaw, pero matupan niya ang tinod kuno nga timbre sa lampati. Simbolo man na. Ah, ang timbre, Espiritu Santo sa kaluwasan. Iya diyang gisalampati kay aron ingnon nga siya ay katumanan. O niya ang mata kuno o ang adlaw, simbolo kuno na sa amahan nga mao si Jehova. Aron ba mawala si Master? Namimbro ka lang sa PBCM Pedroso o diri ka nangawat sa pagtulon ang PBCM sa doktrina. Pero tanawa, kay naningkamot ka nga imong revision, di magsilbi. Tungod kay kung ang Espiritu Santo mauman na ang timbre, kinanglan kung naa ka sa Espiritu Santo sa wali sa sulod sa pagtulon ang PBCM, kinahanglan pod nga magbuhat ka sa pagkamatarong dili ka magpakadautan. Kay mao ka na ang ilhanan pod nga magbarug ka kung naa ka ni anang timbre. Unsay priba, Brethren? Ang priba pahayag ni Pablo akong pagabasahon sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, Versikulo 19, gingon, apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios magapabilin sa pagbarog, nga nagadala nining marka sa timbre, ato nang nabasa, 1:13, episo, ang timbre, Espiritu Santo,
Nagadala sa marka nining marka sa timbre nga nagaingon ang Ginoo nakailas mga iya o ang matag usa nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. O di kung naakaan niya ng timbreha nga malig-on sa pagbarog nga nagdala niya ng marka sa timbre sa ikadong Timoteo 2:19 sa gibasa ni Brad Rone ngang timbre mong Espiritu Santo kinahanglan magabiya ka sa pagkadautan. Dabi karon kay ang timbre sa Espiritu Santo, ang timbre niya na sa Espiritu Santo, ang simbolika niya na sa lampati man. O niya karon kay imo manggilubag, ipahaob na diyan nimo kay ang katong corporate seal, ang selyo, katong triangle nga naay mata diyan niya na, o niya naay adlaw o tulo kabiton, simbolo man na sa bandera sa Pilipinas. Imo diyan giingon nga, simbolo na sa amahan ng mata o ang adlaw. Mata man tao na ni Master nga may katumanan sa Espiritu Santo. Dabi sa pagkawat ni mo, kay dili man day ni PBCM nga Philippine Benevolent Christian Missionary, kay ngalan man day ni mo sa imong inahan. Kay kanang middle name, gitawag man na o name lang yapon ngalan. Nalang nabutang sa tunga. Kanang apelido, last name man na. Nga ang apelido sa imong aman kay mabilin man. Nga imong mabilin man ang apelyido sa middle name sa imong amahan. Kay ang imong aman baylo man, unya ang imong anahan kabaktulan man. Di gihurot nimo ang PBCM pamilya din na ninyo. Nakaron. Sa ubang hubad kung wala o nimo tangtangon ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionary. Sa ubang hubad brethren katong 2:19 matangtangka diha niana ang ngalan nga Christian, ang Christian ba brethren sa pinulungang Cebuano, Kristohanon mana. E kana ba, kalakip na na sa gingong timbre sumala sa Biblia? Kalakip brethren, bosa kinunggihimo ni Pedroso, iyang giwala na ang timbre nga ingon nga ilhanan sa Dios nga tos iyang mga tao, unang-una ang timbre Espiritu Santo, pero gawas nga ang Espiritu Santo ingon nga timbre sa katawan sa Dios naapon ni nagpatawag pug Kristo aron ingon nga ilhanan sa Dios sa iyang mga katawhan na wala on nimo nang Christian Pedro so naasa naman ang ilhanan sa Dios iyang pagka sa iyang mga katawhan nga madalag timbre wa manggoy kalibutan iyara bang gigamit-gamit pud ang ikaduhang Timoteo 2:19 di pagpangawat na kanang sitas para man sa sitas man sa Espiritu Santo kang master man. Basahon ako ang hubad nga ang buhing pulong Reverend, ang ikaduhang Timoteo, gibasa ko kaganina, 2:19, nga nagadala sa marka sa timbre, nga nagaingon ang Dios nakaila sa iyang mga iya. Na dinhi sa Kristohano sa Bibliyang ang buhing pulong, sa English, the living Bible, basahon ako gingon. Apan ang kamatuoran sa Dios, may barog nga ligon sama sa usa ka dakong bato. O gulay makatayog niini o sa kinikabato nga patukuranan o ba niining nasulat ang mga pulong. Ang Dios nasayod kun kinsa kadtong mga tinuod nga iya. Ano naman ilanan ang Dios? Nasayod ang Dios niya na sa iyang mga matuod nga iya. O ang tao nga muangkon nga siya o sa kakristohanon, sa English Christian, kinahanglan dili kayon magbuhat sa mga daotang buhat. O sa usang ilanan sa Dios iyang mga tao rin, pagpatawag og Kristohanon or Christian. Munang sa atong ngalan, PBCM na ang Christian. Philippine Benevolent Christian Missionaries. Tanawa sa imong ginaro-garo nga Pedro Sobailo kabaktulan mabilin kay mauna na ang tinod wala na tong Philippine Benevolent Christian Missionary. Unya nagkuha-kuha kag ikaduhang Timoteo 2:19. Mora na imong libawan. Pero sa ubang hubad, kay kanang gitawag og timbre, tinod man nga Espiritu Santo, pero kalakip man na ang timbre diya sa Espiritu Santo mudalag Kristohanon. Muna, mga kaigsonan, ayaw patarantaan ang minaumao nga doktrina ni Pedroso nga doktrina sa kuan ba, kinibitawang gitawag og suertres, nga no, rambol, tiaw mo'y Pedroso kabaktulan baylo, kay maumanay iyang middle name ng kabaktulan, gikawat man yung PBCM, gipahaom nga Pedroso baylo, nag-una na nahimo ng middle name ang baylo kay ang kabaktulan mao na may maulahi onya diyan mabilin o na maluwas ta ana wag itay mabilin ana wag itay mapupu ana nya nang Pedroso baylo ug magpatuot ang gipang baylo na ginya ang matuod nga bot ipasabot nining atong PBCM busa among gipanghinaot
mga kaigsunan nga nalamdagan kamo sa mga kamaturan. Daghan pang angay natong ibatbat pero tungod sa oras miabot naman. Sa ngalan na lamang sa atong magtutudlo, Master Tomas de Eugenio Senior, kini ang inyong alagad, Ebanghelista Reverend Charlie Eugenio, sa kalusab sa kaubad na Ebanghelista o Ministro. Kaya sa abang inyong igsoon, Ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mga hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw.